Biyag ti tao. Ti lugar ang nagbakasyonan na ngayan dagiti kakabagyan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Rudy lakay, andan ni tatang. Ha? Tatapay nga rin nagsangit ka nga eh. Imbis nga agragsak ka tas simang paggaya mo ni tatang. Rudy, awanan ni tatang. Impanan. Impanan nga. Natayan na. Anya pa'y kumangay. Anya? Uy, sakrat, di ka man mangraba kitigas ta. Agpay sa tibagbagag. Mangrabraba ka kayamat. Natayan ni tatang. Nakataki ka no iti lugar ang nagbakasyonan nakat inlayon ng tinatay. Anya? Ay maray, inton bigatan ti tabon nila kay mausan aya. Wen mari andeng. San tayo nabayagan ti panaglamay tayo? Tawan matan ti urayan tayo akabagyan nila kay ko. Ay, amo Marisulita. Bilibakin ka. Natibkir ka na balo. Limpyo ka mulat ka. Ha? Ay, no siyak siguro ti mabalo ay saus. Nabagtitak siguro. Ha? Kayat mo ang mabagtitak, Mare? Ay kwa? Nagmadimot da itang ibalbalakad mo, Mare. Patibkiram mo ti pakinakam ko Saan akas na ti ibagbagam? Tamadagdagan lang tila dingit ko kadagita as hasawamat. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensyakan. Dahil ito mga minadila. Tila man may balbalikas nan. Ay, danugag sanday ito ang iwat. Ay na, danyo asawag. Kasta unay apan ang ikawam kanyak. Apay nga linibasan na. Umay kay manganan. Nakaluto akong. Magan kalatan, Sara. Awan ganas ko. Ala, kaya't yun agsakit. Di kay mamangmanganan. Di kay kadagdanan. Tadi ti pay labalayo ti pagnagdak. Tay lutuan kayo itikan ninyo. Siyak ti mangkadwa kada kayo itataawanan ni tatang. Nagsaur dya, ma'am. Linibasan nag. Di pa'y nagpakadamat kanyak. No nagpakada kanyak. Diyak ko mapinalubusan na pimusay. Linapdak ko, ma. Anya? Ay no, malapdan ayamat ti ipupusay nanang. Talagang agpatinggala ijayan at ibiyag ni tatang. Aglunan tayo kumantikin na pudno. Marigata ng anak ko. Tsaka balat niyang may maysa. Mabagtitak ng pampanunot. Kaslagayat ko matindi matay. Saan di ka agsasauwi ti kastananang. Mga asiyo. Tay kunada nga rudan. Amin apasama kiti biyag tayo kat ada plano ti apo. Di tay amon anya talaga ti plano na. Iso nga awaten tayon ti kinapudno. Dapat check ang makailiw-liwag kayong tumatlaan. Ni. Hingga magkita no sino na ita, Sara. Awan ka ganay gayak at tumakder dito'y nagtugawag. Ay, sige, mabit lang nga ron, nanan. Anyat kagarayo, tatako ko. Ay, nabiti palang ibalikas mo tinagan ko, Sara balasan ko. Saan ako ko? Koko ko naman, Ay, kasama nga min din nakairwaman mi nga awag kan katata. Masuro na nga raw, naglawag ako ko, tinagan ko. Masabali mo ito palang ibalikas da. Koko, kunada mo. Akat, anya nga rin ti gagarayo, tata?
Ninanang mo ko ma. Adalay baga kengwana. Ha? Ay, ala, sumrag kayo Diyaman na. Ni, nagdaktil mo tan asabong Timoteo. Naladaw sa dayta asabong Naitabunan ni tatang ko apang tudan nyo ko ma. No isuman bilang, tata. Unay kan Sara. San aparan na tayo dito asabong? Ha? Anya nga ron ngay? Para na bilang ka sempay. Itad ko kininanang mo. Anya? Sige, Sara. Mabalin na kami na panawan ken ni Koko. Ay, Koko. Tamabayin amang ibaga iti gagara na no anda ka ngagdengdengag. Ha? Sigurado kayo, nanang? Uwan. Agawid kan. Sige nga ron. Awagan daklaan no kasapulan dak, tao maya kadagos. Uwan. Pasensya ka na, Sara, ha? Napatag nga ba hindi baka kininanang mo? Uwan, ayos lang, tata. Nadamag mo, Ruday. Ti, anya, nana, anang? Ni nanang yo, at the boyfriend nan. Ha? Boyfriend? Sino? Ni ngay mat Koko at boy. Tay driver a sweet lover. Angam Koko kano itan ti balikas tinagan na. Saanan ako ko. Ha? Nagkuna nga da relasyon da iti katugangak na nanang. Ay sos, kanem bulgar dan ti relasyon da. Imparang dan na. Ag holding hands da ni kalsada. Ya. Ag sinsinikit da pa'y kide na. Sa pasaray ag kan nisulitan ni Kuko. Wano, Kuko, ti pingping na. Nukas diya magmagnada. Hanyang. Ni nanang ti... Oo, imposible mo da itan Kano ka balbalo ni nanang? Makalawas pala na palabas manipod na itabon da tatang. Ay sos, dahi tati isu ita ija istor ni kakasak ka. Tunggal at damapan gumatang ni nanang yu titupikoda. Anya. Makakatawak nga rod-rode. Makalawas pala na balo ni nanang yaw. Di pala nalnal pasti pa siyam dahi dilakay na. Yamadan kasinsinne ka na. Ha? Kababainan ti kastangar aramidan niyo, nanang. Makalawas pa ila tinapalabas manipod na itabon day di tatang. Naki-boyfriend kayon. Anya nga ron ti mabalin ko ngay anak ko. Mauwatan da kumaa. Kasapulak ti mangandi ngay kanyak. Tsak kaya ti agladladingit latan. Tamabag ti taklaan. Iso ang nagsapulak iti nangibaw ingak iti ayat ko iti day di tatangyaw. Ay, kastala ang kalakana kada kayo ti pananglipat yun ka ni tatang. Da kayon ti linaon tingiwat dagiti kalugaran tayo. Kababain. Ay, awan bibiyang ko. Basta siyak, nagsapulak laang iti mangisan di iti day di tatangyaw. Ipatpatignak ni Koko, kat nakasagana kano amang ikasar kanyak. Anyat mabalintang ay, no talaga nga gininayat dagiti dua bakal. Siyak ti mababain itar aramidan ni nanang. Awan mo't maramidan ta, Sara. Di mo't dumngag ni nanang. Ay, narigat gayam ti bakit nga gayat. Nasuksukir pa yung tagtutubok. Makamudan iti biyag da. Masurunak iti day alakay. No si bibiyag pa'y kumaday di tatang. Linuguban nanday di alakay Kuko. Api nga daman nanday di alakay dito balay nanang. Dito yan nga agnaad ti may kadwa nga amam Sara. Agdan na kamen. Anya? Mapainak nga gawin iti balay na. Takabalay na dagiti anak na. Iso adito yan balay ti pagnaadan me. Unay kayo mo ito. Aday ta ka manan, Sara. Sirmunan nakmanan. Sardagan man timang sirmon kanyak ta anak kalaan. Siya tirumbang amang sirmon kan ka ta inanak. Ay, jak amo kada kayo. Apay kami naparitan nak ang makiasawa manan. Kat balo akmatan. Saan kayo aparitan? Nga magpalabas kayo pa'y matitibulan awan no tawan. Sakay tumakirelasyon manan. Ay na, kaano to pay dayta? Bumakita kon, lumakay matan ni Koko.
Itantan mo pailaan. Ha? Amom ay atibiyag. Urayam, anatay kamain. Sada kami pagasawaan. Ay na, uray makabulan, wano 2 bulan la kumati palabsan niyo. Ay, nabayag ko na iday makabulan. Basta, ay ayate kun ni Coco. Period. Rabien, apay ngay takalaga sumangpet Coco. Kwa, pasensya ka. Nadadahil kaming taylugan ng ipaspasada. Nagripirak, sulita, may lab. Saan lang nga ita narabian ka? May kaliman arabi ita, tabi nilang ko. Kaya't mo asawan, may kalimamat na nagundaway ita, ang nadadaal tilugan nga ipaspasada. Natural, may lab. Unay ka laki din na. Di ka kadiag murmur niyo. Alala, isiram kita diri daw. Tamapantan ni Disley. Maturog tan, mahal ko. Ay, sus na nasulita. Ibagat na ito Ngamdi ko man ibagbakin ni tata ko asyak ti nangidanaw. Nukasta, adaam mo itinamdamagag kan ka nato. Wala na. Ada chicks na iti restaurant na pangpangalan may. Anya? Sa bali pa ito chicks na nga di tayo ti paradana. Agsisinumbangir iti chicks na. Anya? Tiyawanan ba'y nalakayan? Agsagana kanyak dayjay. Kung sa bali pa di chicks na di turning point Anya? Day tanti bagbagak kadakwada idi. Anya ngay, di apitan dan ti bunga ti kinasukir da. Talaga ngayon laklakayan ni tata ko ti kinachikboy na niya bakit? Ay, di nanang mata. Amo na mata chikboy day di alakay. Ngam tinutupan na pailaan. Kinayan naman di aganos. Ay, masyanak mo't lang arod ka ni nanang. Isa mapanak man iji balayda. Inak man upayon. Durugak, tapapanawan nan iji balayda day di alakay kuko. Sa lawasaw da kita nga gitandarong kang kasulita. Di uray lumludak itan, dito'y nagtagdira. No adda babae. Ay na! Saan la may sa ataw tinangibaga kanya, Coco? Isungaklo na baon. Kaya't mo tabin-sabinsa at nagitinagang ti chicks mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, kan ni Flavia. Di ka makasumbat. Nakigtot ka. Tamok, ultimo dagitinagan da. Ibagak to pa iti sekreto ka nagiti chicks mo. Kaya't mau tay bulgar ko ti sekreto, ma. Amudan di uray man. Nakita dan ati sekreto. Pagbut nga kumangan. Na, proud ka pa'y gayam. Sige. Ada semua balakas ta agdisutoy do agam-gam ko di tamoging Pumanaw ka laangan. Tabalay ko matday to'y. Agsinatan. Nisulita mo't. Relax ka din. Sinadagos mo ti bagbakak. Ikanak pa'y mo ati may sa chance. Nagbaliw Sorry. Sulita may darling. Saan na maulit pa'y. Dayta ti paglaingam, ti agsore, di ka ba't agbalbalew. Daydidan nyo nga asawa, di nagpinagladladingit. Siyaklang ti babae, ti biyag na. Siyaklang ti labna. Uston ha. Ulitin, di ka nagsangit. Mahal, promise, agbalbaliw ako. Sorry, Wayne. Saan itan, Sara? Nagbalbaliw ni tatang yo ako ko. Di man ibagbaga at tatang mi day jachik boy alakay, tamasuruna. Isunti may kadwa nga amam, anak ko. Ay, manjak! Papanawan nyo kit din dito'y. Agsina kayon. Ay, saan Kaya't mo nga rod nga gladingit akmadan.
Kakaisuna nakaliw-liwag ako. Di kaagdana agta nagbalbaliw ni Koko. Binutbuteng ko, ano di pa'y laagbaliw. Papanawa kong dito'y balay. Iso ang nagbuteng. Katsaklaangan tilab na ita anak ko. Oh, nga ta? Wen ko naktumit. Katnunagan ko latan tisang kay bagaan na ita. Awan lakit, solita. Nagan ko latan tilina unting hiwat na anak ko. Nakaturog matadago sa ni Koko. Nene. Pinarakop na itinakairot. Nagtagtagainap samay. Solita. Oh, Solita. Ayatin ka. Solita. Uy, Koko! Nakaturog ka, wano ang tagtagainap ka? Ang tagtagainap sa... Anyan, pati tagtagainap, siya ibalbalikas na. Ay na, talaga nagbalbaliwan to'y asawa. Siya lang ang tilinaon ti puso, panunot, kan tagtagainap na. Nay, nagpintasan na sabong daytay gamo, Koko. Pangtadam di tangay. Siyempre, ni Solita. Ha? Lab na lab ko kami ni Solita. Nagpaiduma panagaya ti marikriknak para kay Kuara. Ha? Makapamaulong na dya Solita. Naidumdum at ipanagayat na kanyak siya. Ay, talaga nga roda nagbalbaliw kan ako ko. Nilatan Solita ti babae iti biyag mo. Awag, my one and only Solita. Ha, lab na lab ko ni Solita. Sulit ti panagayat ko kini Solita. Ay na, sinurot ko iti limod di asawa mare. Adda sa bali at tinurong na. Di mo man padaksan di asawak si kaaneng. No kras mo ni Koko, di mo padaksan. Ay sos, saan ko matapagpadaksan? Agbay so ti ibagbagak. Sinurot ko nga ron iti limod. Panawan nakpan dito'y andan. Day talag sipsipot matyar aramidam. Day tabagim lang ti siputam. Saan abiyag ti sa balay. Makamo ka. Isaksakit ka kumarik ngam dinak matpatpat yan. Bahala ka nga ron. Mapana kong. Anang, sa dino abanda di ko naman napanan na. Ibagaman nga ron kanya. Ito yung ti chocolate na pinagatan mo, Solita, my darling. Thank you, Koko. Nag-sweet ka talaga. Gaputa sweet ka kanyak, Solita. I love you ngamin, Koko. Nang ron na puskol ti bolsam. I love you, my Solita. Unay. Naimpisama ti bolsam ita, Koko. Uy, naimpis, tapasig buo ti kargana. San a barbarya? Aya? Talaga, my darling? Uy, darling Solita. Darling Solita gayam, Isubat lagayam, Solita ka, Solita. Kunaklano siyak, Solita, ti bagbagam apagpatpatayam. Sa balimat gayam, Solita, ti bagbagam. Solita, tubalik ka na! Tubalik! Uy! Dita kayo! Ay! Agsubli ka dito! Traidor ka, katukayaw! Solita, darling. Umay kang tagawit. Uwan! Agawid kan! Tako kusam amin ang akagawa mi jabalay ta pumanaw kan! Hindi na ka di papanahon, Awan pang yarak ijabalay, may. Sa pinabangan dan di kwarto kay Solita. Basta! Pumanaw kan tagsinatan! Di kan kayat Koko! Laklakayan na babaero!
Napanaw ti inak ti nobyo na ket kasta unay aragsak mi iti asawa. Ta sininaanan ni nanang dayjay a lalaki. Kalpasan day di pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem day di tatangko, ket nagsangsangit a nagkidaw iti pamakawan. Ket gapot ag maysan ti inak, ije balay na, pinagnaed kon ije balay mi, tapno mabantayan mi ket maipaay mi amin, akasapulan na. Alakastan, ti pagayam mo, Sara. Wen pagayam Sara. Rombang laakadwan nyo ti inam nang runa ita tagmay maysan. Taamangan no ay ayon na ti bagina no awan kadkadwana. Kat amangan no day tatipanggapuan ti pan naka-stress na kat kumapoy tupay ti bagina. Iso na saya at unay ti inaramidyo. Bueno papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Sara. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina kada kayo. Amen.